Sa basa na pare. Ya, kumusta ang injection pare? Ang ngul-ngul pare narao. Okay ra man sa pare bay. Ah, okay naman din. Ano sa side effects pare? Ang side effects pare wala man. Ah, Sakit ang ulo. ano ba? Nandiyan lang pare. Hmm. Bukon na maywa. Nanda no? Nandi mo karon. Punto. Doko na ikiya. Doko na. Waka. Chuto ni. Nani sore? Ukani disyo. O kani dyan ako te. Pero na ito mo yo. Ahon to. Ichi, ni, sang, yong, goseng. Ay, agiro yo. Ay, arigato gozaimasu. Nindot og resulta ang vaccine diri sa Japan minasan. Na-amnesia akong pare. Malusing nigdos di nakatulog ba? Karon nang hatag ng kwarta.